dagkong mga butang, greater miracles and blessings sa iyang kinabuhi. Diin man, maog yun nahitabo mga kaigsuunan. A simple obedience mga kaigsuunan can lead to a greater miracles and blessings mga kaigsuunan. Salamat kaayo no sa pulong sa Ginoo kanato karon, siyang pag-remind kanato sa imo lang simple nga pag-obey, sa imong pagtuo, pagsunod no sa sugo sa Ginoo kanato. Magnayunay dako nga kahimuan sa atong kinabuhi. Amen. So verse 8 to 12 mga kaigsuunan no. Diri pod ang milagro ug ang pag-witness no. 8 to 12. Unya ang iya mga silingan o mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana. Dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto kanunay nga naglingkod og nagpakilimos? Oh, may miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon po, dili. Pareho lamang sila gitsura. Ang tawo agbutano niingon siya nga mitug-an siya. Ako bitaw. Oh, so iya yung gitestify, iya yung gideklara nga siya gyud ag tawo nga sa una buta nagpakilimos o karon sa iyang pag-obey sa Ginoo naabli iya ang mga mata no, nakakita siya pagkausab mga kaigsuunan. Ang milagro o ang pag-witness no, this blind man kini nga usa ka buta, dili lang ang physical no, dili lang physical blindness no ang naayo sa iya but labaw sa tanan ang iyang spiritual insight no, naabli ang iyang espirituhanon nga sa labutan no, nakadawat siya kang Ginoong Hesus, na open ang iyang salabutan diha kang Ginoong Hesus mga kaigsuunan. O si Jesus no atong timan-an sa dirino sa iyang gideklara nga siya ang the light of the world mga kaigsuunan. Ang milagro nga nahimo ni Ginoong Hesus diri nagpamatuod nga si Jesus mao ang kahayag sa kalibutan ug naghatag sa mga anaa sa kangit-ngit no, labi na sa physical ug sa spiritual. So diri na to makita mga kaigsuonan nga diha kang Ginoong Hesus na agyud tano maabli makakita ta pagkausab no, nga kita nabutahan ta sa kamatuoran. Oo, diya na ata sa nagpuyo ta sa kangit-ngit, dili ta kaklaro, di na to makita no unsa gyud ang kinabuhi, but diha no kang Jesus siya gyud naghatag og kahayag kanato, iyang giablihan ang atong mga mata og gipakita tano, gibutangan tag kahayag no na naay transformation sa atong paglantaw sa atong pagkinabuhi mga kaigsuunan. So diri na to makita mga kaigsuunan kung wala si Jesus Christ naagyud ta magpuyo gyud ta sa kangit-ngit. Ug salamat sa Ginoo nga naabot si Jesus Christ no nga mo'y naghatod og kahayag sa atong kinabuhi. Sama sa naangkon karon na sinati sa usa ka buta nga sa una ngayang kinabuhi na puno sa kangit-ngit. Blind siya, dili niya makita, puro ngit-ngit iya ang makita kay dili man siya makakita. And then sa pagkabatunyag pagtuod ya kang Ginoong Hesus, sa iyang pagdawat kang Ginoong Hesus, pag-obey sa instruction ya kang Ginoong Hesus, naabli ang iyang salabutan, naabli, nakakita siya pagbalik mga kaigsuunan, nakakita siya kahayag tungod kang Jesus Christ mga kaigsuunan. So ingon ana sabta mga kaigsuunan no, kung willing lang yun ta nga atong ipaabli sa Ginoo ang atong mga salabutan, atong mga mata, ang atong physical ug atong spiritual mga kaigsuunan,
no? Ang Dios gyud magatudlo ka nato, no? Tudluan ta niya sa sakto nga dalan, no? Tudluan ta niya sa dalan nga nay kahayag mga kaigsuonan. Amen. Amen. So, anak sab kita, no, mga kaigsuonan, na may mga challenges maabot sa tong kinabuhi. Dili lang gyud ta magka-negative, but positive lang gyud ta sa pagdawat ni ini kay kining tanan na agi purpose na katuyuan ang Ginoo. Usa ni ana is mapadayag yun ang iya ang gahom, no? Mapakita ang iya ang pagkagamhanan, mga kaigsuonan. As long as nga nakay pagtuo, mo-obey lang gyud ta diha kang Ginoong Hesus. Og diha atong maangkon ang mga kahibulungan, makita nato, masinati nato ang mga kahibulungan nga iyang pagahimuon sa ato ang kinabuhi. O God bless everyone. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan pinaagi sa iyang mensahe. O thank you kaayo sa matag usa, no, sa inyong pag-uban yun kanunay sa atong morning devotion this whole week, mga kaigsuonan. Ug salamat sa kadaugan nga gipaabot gyud sa Ginoo dinhi kanato, no? O kita ta sa karong nga Monday, mga kaigsuonan, padayon gyapon ta sa atong morning devotion the same time, mga kaigsuonan. Mga kaigsuonan, please don't forget nga i-follow ninyo kining ako ang account, no? Please follow, dayon like or heart, mga kaigsuonan. Then mag-message po ta dayon ato kining i-share kining nga video aron napagyudaghang mga anak sa Ginoo makadungog yun sa mensahe sa Ginoo. Og sa imong pag-share pod, sama ra gyud na nga ikaw gyud imong yung gi-testify, imong yung gi-share gyud ang kamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. And God bless. See you on Monday. Bye-bye. God bless, mga kaigsuonan.